Hello guys, welcome back sa ating channel. Karon guys, nakauli na ko ni anata sa atong lugar gyud, mismo sa atong natawhan. Unya karon guys, magpasalamat ko sa inyong tanan kay kanang dako kay ka nagtabang, dako kay mong tabang sa akong channel kay ug dito mo sa inyong mga suporta guys, dili ta makaabot karon sa atong paningkamot guys o vlog. And karon guys, unang-una magpasalamat ko sa Ginoo bisan pa man sa kadaghan natong mga trials sa atong naagian. Salamat gyud ta permi bisag unsa pa nang mga daghan kaayong ato ang mga dili maayong mga nabuhat. Pero bisan pa man sa kadaghan natong mga naagian sa atong kinabuhi, gihapon pasalamatan ang Ginoo sa atong mga maayong nabuhat ug dili maayong mabuhat. Kay tungod siya ra ang maka-approve sa ato ang mga pangandoy ug sa atong pagpaningkamot. So karon guys, magpasalamat kog usab sa inyong suporta, sa inyong tanang suporta guys. Kung dili tungod ninyo, dili maingon ani ang atong channel. Maong thank you so much sa inyong tanan kay monetize na ang atong channel guys. Thank you so much gyud kaayo, and lalo na sa ako ang mga friend diha nga mga small YouTubers sama nako. Salamat kaayo, salamat gyud. Saturday ng gabi nag-apply ko guys kay para sa monetization ba. Sikog isip guys, kada tuog nako kanang magdali itaw ko buy Ginoo ko ana mayon tag ma-approve ko sa YT, mayon tag dawaton ta nilulog mao to guys. Sige ko kuan, sikog ampo hangtod nga nagmandi na ingko ay kana lunes na karon ay kuan paron sa gawas Sunday paron maong adi lang sa kumutanaw sa akong email nga timing pod guys nga wala na koy load ba. Unya pagkahuman ingon dayon ko sa akong manghod halawing kanang tan-aw ra gud palihog ang imo ako ang kanang channel wing i-open sa imo ang cellphone wa naman koy load wing. Sige na wing basta nag-email na sa ato ang YT tan-aw daw wing og na-approve ako nya mao to yang gitan-aw guys, yang gitan-aw moto nagpasalamat ko kay lipay kay ko yang gibasa bino ko unsa ba bino ko wala ko na-approve moto siya your channel kanang approve na ko no mao to guys nga lipay kay ko sigug lukso-lukso mao to nga time nga to pa ko sa Cebu. Lukso-lukso jud ko guys, pati akong anak naglukso-lukso. Syempre sa kadaghan natog naagian usahay na ay dili ta nato maabot ang ato ang kanang goal ba guys. Usahay pod kanang ma-disappointed ta, siguro gisukod kita sa Ginoo asa ko to ang atong pagtuon niya ug pagsalig. Maong salamat kay sa inyong tanan guys, salamat jud kaayo labi na sa Ginoo ug sa mga taong nituo ug nagsalig nako. Thank you kaayo, thank you so much. Karon guys, talagsa ra jud ko maka-upload na tungod kay kanang pag-ura ko naabot gikan sa Cebu nya nibalik na pud ko diri kay kanang naapoy giasikaso guys about sa kanang 4 piece ako mga pagumangkon kay tungod ang ATM card na black gani maong wala sila ma-release lisod kaayo nya karon sad na ako'y lakaw maong nakamasko bag-ura ko naabot gikan sa layong dapit guys. Nangita ko og potential guys kay ang among sakyanan birahuno na siya nya ang kanang tuan bayranan siya og kanang dako pag yun ang bayranan guys nya hatakuno na gani siya maong nangita gyud ko pamaagi guys ug unsa akong buhaton karon naglibog ko naghilak ko ganiha sa akong paghawa may untag makaagi ko makapag ko kanang financial or cash guys kay birahuno na siya within this month guys nya ningadto ko sa opisina sa among sakyanan akong gika-istorya nga kanang kung pwede ba kanang taga-ilang kong chance kay kung dili lang pandemic ang among income okay man untangi pero tungod aning pandemic naapektuhan gyud ang amo ang income hinay nagikaistanan guys maong bisag unsa na lang ako madiskartihan basta tinarong lang jud kutob sa akong maagian akong ginaipon-ipon bisag ginagmay. So kaganina nakaagi ko guys gamay ra lagi 2,000 kapin nya mangita na sab ko ani ugma ug asa na pud ko makadugang guys kay sayang kaayo ug ipabira na mo unsa na lay sakyan sa amo ang sounds bisag ginagmay maka-income man mi guys nya anugnan manggud mi kay